Ang kalal. Pero kayo, Kumusta? kaya wala ko. Lain na mo. Pobre pero hilas nga nagpagkawag mauwaw. Bisag uhaw ay kabutangan ng suwaw. Pobre pero hilas. Idol! Gusto mo mga idol, nami karon magkuha na sad mi. Atay duwa ron, magduwa mi. Duwa meron. Kanang singa na ning duwa ay. Basta sausaw aning man ni. Kung kisa'y makasaw. Kung kisay dili ka sa man ni, tara mo ni hapak na mo. No, testing. Okay, yo. Shoutout sa ta. Kung basin na sila gusto ipa-shoutout. Shoutout. Shout out tayo ni Rinan Intinado. Shoutout. Shout out ko ni Idol Rexel Dumdum, no? Yo, shoutout bye, Dumdum. Shout out tol. Shoutout ko ni PG Maranga. Mangkon. Shout out tayo ni Idol Jua Maranga. Shout out. Shoutout ako sa shoutout ko ya sa taga Pusok Lapu-Lapu. Nadi ako maguwang Hasan Ronald, bro. Shoutout. Og akong maguwang usa babae Hasmin. Shoutout nya Hasil sa Karkar, shoutout. Og ni Mamag Papa nasa mua sa Karkar karon. Diya sa Kanasuhan, tindahan Kanasuhan. Shoutout Mamag Papa og si Lula Tiyo. Shout out tayo ni Ate Disa at Ate Sharon at si Mama. Shout out tayo. Nya, ilista na sunod. Di na budugay ato na isugdan ang dua. Pero bato-bato ka. Ay, kami una bato-bato ka. Sa. Magkadao ka na eh. Di hapakon. Winner versus winner man eh. Yeah. Bato, pik. Daw ko. Bato, pick. Bato, pick. Pindi ko. Ika, winner versus winner mo, kita. Siya may daw. Sa ano nito? Siya daw. Dili. Hindi, saan dili. Hilfi mo daw. Hak man din tan mo. Di ba mo dugay na ni. Ana lang. Yeah. Say tawag ani. Ang malahi maoy daog. Ang malahi maoy una. Ang malahi maoy una. Saan mo gay? Di mo ko mao. Ang malahi maoy una. Iyay, tara, dali na storya. Kisa unahan nimo. Tura. Basta di ka sa usbot, Jack. Sa Idol. Nag-usap pagkataan dun. Di, iluwa, yan na. Di sa usapo na. Kisa sunod. Sumpo man tubo na to. Bunga. Apa? Siya po sa pulihi. Sa pulihi. Ay, ikay ko niya. Kabaw sa pulo. Ayan. Ayay. Ayan ako. Pusa mo. Ayan ako na Tusot. Umiyan. Ako kabaw kanina. Uy, wala. Fish. Malasa. Mahurot gini na kung kapag siya yung urod. Luha na. Naagad. Ito, kamera. Ba? Yung giusap. Patay, magkuto na to ni Dul. Bahala, yun na. Tarong nga, bulay. Wagi, sige na. Always on my mind.
someone check in. I can't think of a time. Bisko. Ano, ginagawa. Nalasa na ko eh. Wala ron. Lasa na ko eh. Hindi, nagkasama mo na ko. Bawas sige ko rin mo. Ay. Sorry, nahiwi. Ne, ako mapirma yan nun. Kinindot. Ari. Ay, chance. Oh. Gawas mo yung silong. Nasod silong. Labo. Kini. Tarong. Iya, kamu tahu kira kan last. Last. Wah, ya. Ya. Iya, kanindot mo nih. Mau na mga bida kay pabunog ko na pirmiro. Kira. Uy, si reklamo rin. Hindi na tutugin. Kanay. Wow. Away law, hinay kayo. Sinay. Dua Dua to eh. Undang tay. Undang. Hinay mo kayo. Unsa Sagot, tao Sam. kay. Oh. Ini. Noon ka na yun. Nonoy. Wah, betul kita porong. Absidul. Waduh. Lawar mo kabaw sa corona. Kasan mo. Waduh, kasan na lagi yun. Cuman. Depende na mo pakai. Kayo. Ikaw dul. Sino lagi bawas be. So aja. Sana ni. Maniha ba bro? Nabungog gula. Pusok kayo. Ya, kay. Hinay kayo ilo. Pusok kayo. Depende na niya kasi yung Sig reklamo dagi. Ini. Ibaw gamay dul. Aduh kena gigi. Sama ni ay. Oh. Undang tay. Kita nay. Kung ano? Sakit kayo. Pusok kayo mo kapak. Inuwa, hinay kayo. Unsa man tao kay. Video no? Nagawa magita para mo duwa tayo mo reklamo nung kan ika maging pasiugdan ning duha ah. Sakit kayo. Para hirap ito tanyo gapak kan. Hinay kayo sila. Tao kay. Sakit. Oh, sakit din ini. Iya, git. Kung ganoon, sikuan dia ako. Ulingaw rin Ge. Jawas. Suko, unaw na suko na ko. Kalma lang Sakit dul. na ulo. Isa nahiwi. Wala man. Straight na kito ha. Wah, hinay lang yung kinyuwa lagi. Ba ani mo dul oy. Sigsabagan. Ano yung lingkaw rin Sa araw di ka mapakan. Wah, Alas ka na ko. Wah, pusok kayo kuha. Kinyuwa daw, berarti hinaya. Sa. Ano kayo? Ang ka dul. Kaya kayo? Unsa? Kaya, wala ko. Tulay na mo. Yabang ta. Ano ba? Ano yung noon? Asa ito budyak? Ano dul eh? Dul. Ay dul. Unsa man tao ka mong luon mo ka nga. Luar mo to. Diba? Unsa man tao kay. Tarong nga lang yung luwa. Ay, dul ito. Pagprihara man tagi. Dua rin to dul sa. Pagato. Sakit eh kuha dulo.
Dam tao. Yung mga pulti inaya, kuha pulti kusuga. Naunsan man tao. Kaya duwar na sukom nung kagawan. Kaldaw sa mo kay kalmar ko. Duwa ra ito mo. Sukom ka. Di mo yung kusog kay inyo agad. Eh, pareha na bitatan niyo na hapakan. Kasi magreklamo di ano. Pero kay? Saan naman tao? Ay sa ba? Ay sa ba? Ay ba? Ari ba? Iba. Ari balik sa kadit. Balik sa kadit ba? Prago eh. Okay. Ano ba? Ano ba? Gusto ko. Prang ano kaya sa ni mo? Prang rato dol. Prang rato. Prang ka na dol. Prang ka na ko nila dol. Kilometer. Prangrat to dole. Mo kay ko reklamong napakan, balang napakan basta busog gantian. Ano man ni? Ay, dul. Noro ka man kinaon ako dul. Noro ta man ni dul. Naman ni, dul, basta bahalag mapakan basta busog gantian. Ikaw ba busog ko ka nun sa namin tao. Sorry ano mo prang gahe magignaw. Ay dul. Shout out din sa nagpa-prank ni Bujakati Bayeng. Shout out din ang pinaka na sa tibaying nito na UAE. siya. Ano prang. Prang na dai. Moro mo tayo muna kaya ya. Di mo makakuangat. Ya, di makagonta ka ng mga kuangat mag wala eh na yun. Sulain. Saan ka? Mara to. Palayo Amping ko mga idol. Palayo ko subscribe sa mong YouTube channel niya. Share ug like na lang pod. Itudo na ba? Libre rin na. Wa pa na bayad. Po niyo. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Subscribe YouTube channel ba? Libre ba? Gawas nga libre. Wa pag-ibayad. Pobre, pero hilas gamay, wani hilab tanay, tiyan hilab na bay, nagkasin